Paring Marky na nandiyo ko maduulan ni. Kaya siya raman yung makasulbad ani kong problema. Kaya basta sa mga financial na gani, sa iya raman yung kumudagan. Bada ni problemahan ni. Boss. Saman. Boss. Galing na raman sigtan matanong. Nagbaktas ko dira mo kagbuang. Sabi tuyo ni mo. Gutom kay boss bay, pangatag pagkaon boss bay. Gutom na unsan man taon ka. Wala mga ikudiriya pagkaon gani. Sakuan ay nung kamangayo. Sige na boss, piso lang boss. Piso wala kita bisag piso diri tanawan akong kwarta o pismas. Kaon kag pismas. Ano boss, gutom jud kay boss, bisag piso lang boss. Tarawa diri abi wala koy kwarta yo ko pangayoy dito no sa uban kay problematic pag gani ko koy kwarta diri sakuan mga mangayo mga kagbuang. Ulita pud nimo boss ay. They know that we would calculate the laws. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Dako dyan naghatag sinong pidot aning sakyanan ron. Sideline, dagod-dagod pampalit sa ato ang mga luho ba. Nong, hapit na ni mo man ni mo sakyanan ginlo nong. May love na adyo diri paring Marky ba. Alam sulbad-sulbad pre. Familiar ang tingog ay. Pre. Awa lagi. Mr. Lim na po niyo. Pre Marky. Pre. Unsa man? Sa mukha ning bataan niyo nagunsa man ka diri nagtrabaho pa ko ba? May gali pre naa ka diri pre. Ito kunsa makadira. Hawa lang sa siguro dire pre makasabang tang nung pidot ba nag-sideline ko karwas yang sakyanan no? Dili pre na koy tuyo sa imuha pre. Kabalo na biya ka pre sa mga problema mga ingon ani pre sa ikaw rid ko maduulan pre. Ay pag pa uli pre be. Unsa tuyo na pud ni mo di ay? Kay numdum ka tong ako motor pre. Katong atchop. Oh tong atsup kayo ba? Ano man sa di problema to di ay? Yati kayo pre gipaningil ko pre hapit na embargohon pre wa koy pang monthly. Ano ni Max? Basig mo pa herman to nimo dira pre balag 5 lang gud pre. Binuang man ay mo ha pre. Oy ikaw na si patyo-patyo pag motor niya sa kuha ka manghiram sa mga obligasyon unsa di ka? Mao gani pero no kay ikaw man gud ako maduulan sa mga ingon ani pre sa financial problem. Ikaw gyud si Marjong wala man gud to good. Maon na nakabahog tik-tik ni mo dira. Sika pugo-pugo sa imong motor niyo pa din na impas. Dili man gud sa ingon pre ngay ani man gud na pre simpre bago pa akong motor pre. Pagarbo na to simpre patchupon gyud nato na pre bara wala pa na impas pre. Sakta ko ba? Sunod gali pre magpatchup-atchup ka sa imong motor siguro tuwa pud maka-impas ka. Dili kay minumduman rata nimog na problema. Pero magapi-happy ka kalimtan rata. Binuang man ay mo ha. Pre karon lang jud niya akong tuyo pre ba paanyo alam ko pre. Promise pre baryo na ako na Kisam day sabay og rides nimo mo na ipahirami dito. Di mo gud magpahiram og kwarta nga ako mga ka-riders good pre kay kabalo na ka pero shoutout gapon ako sila pre Dabner Classic. Tanawa ra. Nakuha pa nimo pa shoutout para ingnon nga atchop jugay ka. Sige ra makabinula-la dira ah. Ay nagusig dagang istorya pre ka man gud pre pahirman ko na mo dili. Unyaw kita ka pahirmon? Simple ra di friendship over ta. Game over. Pre ayo sa pre ko na Asa man ni bataan ni game over na tong friendship ani. pre ko nasa akong tuyo pre be kanang ay karon lang bulan na pre ba bayaran lagi ti katapusan pre kay ang collector pre ba sige na paningil pre sige na ko balik-balikan sa balay pre. Kamalupod ba ka pre pila ka sakyanan na akong giwasingan? Para na ako'y pampalit sa akong mga luho. Unya hiramon lang nimo para sa imong motor-motor. What the Pre sakta lang ko pre karon nandiyon bulan na pre bayaran lagi ti katapusan pre. Sige 5 mil naman pre. Pila? 5 mil. Bagaag na akong 5,000. Kung si kasakyanan na akong wasingan magbaping pa ko pre. Karon lang gud gani pre no ilisan lang ako nakatapusan gani pre. Ilisan ako nakatapusan pre. Wa may salig sa kuwa oy. Dugay na biyat ang amigo. Sige na good pre karon nandiyo kumangyo si mo ingon ani ba karon na gud pre ba kay ka nagka-problema ako ba. Mao na lagi kay makadumduman na tag may problema. Bisag ka eh karon na manggod ba? Ano ba? Simple lang ba? Di ko ka. Guna raman day na di mo pahirap raman day gapon ka day pila man na. Kurug-kurug pa pag ihap oh. 5 na. Oh, raman day na pre magpahiram raman day gapon ka daghan kay kag mga masakit nga istorya sa kuha. Sakit nga istorya di magud ka timaan kung di ka mastorya gingunana. Kung di lang unta lagi ta kumpare ba dito ta ka pahirmon ba? Grabe ayo na gud si kasuko dira agud pre. Pero bitaw pre kaning ilista naman gapon ni kini nako ni sa katapusan gud makita ta dira sa turnohan. Kaya si paglagot-lagot dira ba nya madto nako. Asa man ka? Wala ka na gani ko Grabe wa man lay pasalamat dira.
Grabe po ka. Uy, sige na, matun ako. Grabe. Baga, jug nang tawhana. Oh, adyo nagpasalamat ba? Dugaya, eh. Asa na kayo itong duha, bay? Dugay-dugay na po may wala nagkita ato ba? Nag 3 months na. Pero si Mr. Lim, Jod. Si Mr. Lim akong gihulat, kinapatay utang sa ako ah. Yate, si Marjun manday ni. Pre! Sasayrang mararasarang. Yate. Bago na puli kag motor lagi, pre. Bago good pero ripo ra man gyapon ni pre pero dili na ni taylok. Bulky type na niyo Aerox. Yawasag purma, oy. Surtihan ni mag mga ripo-ripo, pre, oy. Ripo-ripo ra gud para makatipid ta ba kanang kato ako ang taylok. Akong gibaligya, akong giadkas, gikuha na pud ako bagong ripo. Ana ra na? Cycle of the money ripo ba? Mga motor ba, by insilterada ba? Yawasag diskarte ni mo, pre. Oy, maayo jud ay kamo diskarte, pre. Dili pares ni Mr. Limba. Gwapo lang galig motor, hambugiro na. Barguhunon ba ya? Na embargo na ding motor ato Mr. Lempre. Unsa pa nahiram kay itong kwarta sa kwarto ni aging bulan, no? Kaya yang ibayad, mbot karon hantod karon wag gihapon ibayad. Nag-inquire pa siya sa akong mga ripo nga motor, makatipid pa siya. Gipaabot-abot galito na ako diri karon, no, kay basig mo bayad na, wala ba ako nagpa-interes ato siya ha. Ah, grabe Mr. Limba, pero time sa pre na ako ika nang introduce yung mga dula. Aron di na kay mga birido diha. Dula. Dula wa na kay angay istorya, paminawa lang ko pre. Unsa man na? Phoenix game. Basta maminaw lang ka ha. Pasahan ti kag link pre. Kunya masend na akong link pre ha. Click ang link kunya download. Once ma-download na nimo na pre, ma-open na nimo ang Phoenix game. Nana dira ay log in and register. Kay bago pa man ka na player, mag-register ka. Sa pag-register, ibutang lang na diha ang cellphone number, password, confirm password, then click send aron masendan kag OTP. Kadali ra na. Once makasulod na ka sa dula pre, dagan kay dula dirabe color game bisang unsa pa na mari i-try ni Rakit pre. Rakit ra na mga nana ra man na. Bag. Modaog na ka, mate. Pero ug modaog na gani ka pre, i-click na ng withdraw. Ibutang imong gusto nga amount i-withdraw, GCash number, unya withdraw. Ug mahut na gani ka coins pansugal pre. Dara pre, i-click na ang plus sign. Mamili ra ka diraan ay 100, 200, 300, 400, 500 pataas na siya pre. Tapos GCash siga po'y gamit niya. Ibahin ra man na. GCash sa tanan online transaction ra na tanan pre. Yati kadali. Dali ra kayo na pre. Pero hulaton gihapon to ko si Mr. Lim pre, kay mas dali tong paninglon tong 5 mil niya. Dako yun bitaw. Dako nang 5 mil oy, gihiram niya sa kuha, wala to interest. Kurang buwang wa na palibak oh. Kamusta yung life? Nanganganga naman po mo makakita sa kuha lagi ba? Nanganganga na po mo ba? Karon mo makakita gwapo nga motor no? Pero mga pre, what's new with my outfit? What's new with my outfit? What's new with my outfit? Tingog mo ba? Tingog! Daot ning batawa man ginagbago sa mga good. Bulala am gyapon kay ka. Si mulay nagbago. Tanawa akong helmet, tanawa. Helmet mura man nag-mushroom pre. Mura man nagbagol gani, mura gani lula. Ayaw si Juan ba? Ngaw si pungot-pungot dira ah. Kasi mushroom, ignorante kay ka. Si Paon di ka daron. Ako pa sabot kini oh. Goggles. Si goggles daot mining bataan ni amang ka nakakuha na pre sa cosmic display no. Mura alindaan na gud na gud. Mura galindan na to tsara ni mo. Alam yan, ni mo bigyan oy. Mahal biya kay ni akong pagpalitan ni 3,000 biyan ni. 3,000 binuang ko ng 3,000 oy. Para atsup kayo ba na pre. Atsup. Tanawa, what's new with my motor? What's yung nagmotor What's mura new? na magkagpahong nonsa naman ka. What's new with my motor? Matanawa ba? Oh, kita ka ng sticker? Na, mo man nakatong lata tong niagi oh. Nana di siya label no. Si libil, ignorante yan. Gunin mo, alam yan, po na lagi helmet oy. Pre, Ang sama ni sticker, manggunal niya naman si stingong grabe. pre ang utang nimo ba? Oh shit! Na. Si utong. Sige ra makapagwapo-gwapo mo ang utang nimo gihiram nimo sa kuwatong niagyang bulan, 5 mil. Laka pre, kadugay naman nato pre, maningil pa ka? Kabalo ka pre, sige kung paabot ato, maningil ka niya. Wala ka naningil sa kuwa. Magag nang nimo pre oy. Ano karon ba man ka maningil? Tulog na kabulan ang nilabay pre. Ah, grabe pug ka oy. Dili man ka magpakita sa kuan. Magsugat ta maglikay-likay man ka. Lah, di ba niya na ako sa mga singla kung ano ba ko ni mong gisingil? Otan, kusan pag sigil nga mulikay man ka.
Mubayad man ko, gisingil ko nimo. Quits na to. Ay na ko singla karon. Bayarin na pre, kay utangan man ka. Pero kung si kapila-pil, pre. Bayad ba? Ibunal ako na si mong helmet Mo na, karon. pachot kay kasi motor niya. Kanang wala kay kabayad. May pa ni akong ripo. Impas na, pidi pa na ako mabaliga. Bayad, Adka pre ba? Ay si kapila-pil ba, pre? Dukay naman kayo to mo ang utang. Nga naman utang dugay pre, wala kay tarong interesan no, kaya ingon ka mo bayad ka. Awawa pa na interes yung pangutang ni mo Ay si siya. kapila-pil ba? Bunalan na ka-kilometro, nawa. Sige ra kay rides ba, nya dili ka mo bayad. Bayarin na lagi na. Pero mo man yung storya pre ba? Kapila-pil lagi ba? Saan man ako pagbayad no? Amang ko niya gisingil. Inga na day na pre, kailangan pa day singlon para mo bayad. Dapat na kay kusang loob pre. Aw kung ingunahan naman lang gani, ug inyo kong pugson pabayad. Mulakaw na lang ko. Gubuon na lang nako ang atong panagamigo. Awa na. Grabe. Di nakakairam sa kuha, Gotro! Oh shit!